Kabataan ang pag-asa ng bayan. Tipik sa iladong baruganan sa usa ka bantog apan mapahiubsanon nga bayani sa Pilipinas, Jose Protasio Rizal Mercado y Alonzo Rialonda, umas na ila nga Dr. Jose Rizal. Wala lamang nabantog sa Pilipinas si Rizal, kundi usab sa tibuok kalibutan. Tungod kay bisan usa siya ka Pilipino, iyang gipakita ang talagsaong kaalam ug dako nga gugma alang sa nasod nga iyahang natawhan. Tungod niini, matag Disyembre 30, gihandom sa mga Pilipino ang adlaw sa kamatayon ni Rizal isip pagpasidungog sa iyahang kaisog ug sakripisyo batok sa kolonyal nga gahom sa Espanya. Kini nga adlaw gipahinungod usab sa paghinumdom sa ubang mga Pilipino nga biktima sa mapintas nga paghari sa mga Kastila. Kini gibase sa giisyu ni General Emilio Aguinaldo niadtong December 20, 1898 nga nagdeklara sa Disyembre 30 isip tinuig nga adlaw sa paghinumdom sa pagkamartir ni Dr. Jose Rizal ug sa tanang Pilipinong misukol sa kolonyalismo. Aron mas hingpit nga mahandom ang sakripisyo ni Rizal, gihimo kini nga non-working holiday. Din gipahigayon ang pagpataas sa bandera ug wreath-laying ceremonies sa Luneta Park, Rizal Shrine sa Calamba ug Dapitan ug sa Rizal Monument sa Baguio City. Atong labasan ang pag-ila sa atong bayani. Kinsa si Jose Rizal? Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonzo Rialonda natawo ni adtong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Siya ang ikapito sa 11 ka managsuon nga magtiayon nga si Francisco Rizal Mercado ug Teodora Alonzo y Quinto na ilahan sa angga nga Pepe. Ang pamilya Mercado usa ka medyo dato nga pamilya nga nag-abang og yuta sa mga Dominikanong kaparian. Kaliwat sila sa insik nga si Domingo Lamco nga giusab ang apelyido aron malikayan ang dili maayong pagtagad sa mga Kastila. Sa batan-on pa nga edad, namatikdan na ang kahibalo ni Rizal ubos sa pagtudlo sa iyahang inahan. Nakaila na siya og alpabeto sa edad nga 3 anyos ug nakabasa ug nakasulat na sa edad nga 5 anyos. Nagtungha siya sa Ateneo Municipal de Manila, diin migawas siya isip sobresaliente sa edad nga 16. Nagkuha usab siya og kurso nga land surveying sa University of Santo Tomas. Misugod siya og pagtuon sa medisina apan miundang tungod sa diskriminasyon nga iyahang nasinati. Niadtong 1882, miadto si Rizal sa Espanya ug nag-enroll sa Universidad Central de Madrid, diin iyahang nakuha ang medical degree of philosophy sa edad nga 23 anyos. Tungod sa tinguha nga matabangan ang iyahang butang nga inahan, mipadayon siya og pag-specialize sa ophthalmology sa Paris ug Heidelberg. Ubos sa maestrong si Dr. Otto Becker, di natapos niya ang doctorate niadtong 1887. Talagsaong kaalam ug mga buhat. Naila si Rizal isip usa ka multi-talented intellectual, actor, agriculturist, anthropologist, botanist, historian, linguist, ophthalmologist, physician, writer, poet, scientist, sculptor ug daghan pa. Talag sa usab ang iyahang kahibalo sa daghang pinulungan sama sa Tagalog, Bisaya, Ilocano, Espanyol, Latin, Ingles, Pranses, Aliman, Arabiko, Malay, Sanskrit, Hebreo, Dutch, Italian, Hapon, Insek, Portuguese, Swedish ug Ruso. Bisan pa sa daghang pressure sa kinabuhi, nasinati usab ni Rizal ang romansa uban sa iyahang babay sama nila ni Segunda Katigbak, Leonor Rivera, Leonor Valenzuela, Nelly Bosted, Suzanne Jacobi, Gertrude Beckett ug sa iyahang asawa nga si Josephine Bracken. Mga sinuwat nga nagpukaw sa nasod, daghang mga nobela, sanaysay ug balak ang gisuwat ni Rizal nga mipukaw sa nasyonalismo sa mga Pilipino. Lakip niini ang Noli Me Tangere, El Filibusterismo, The Indolence of the Filipino, La Indolencia del Filipino, mga kababaihan ng Malolos, Mi Ultimo Adios, El Consejo de los Dioses, pagdakop o pagkamartir. Samtang niadtong 1892, mibalik si Rizal sa Pilipinas. Gidakop ug gipriso sa dapitan tungod sa pasangil nga rebelyon. Human sa 4 ka tuig, gitugutan siya nga moadto sa Cuba aron mutabang sa mga biktima sa yellow fever. Apan sa iyahang paglawig paingon sa Espanya, siya gidakop pag-usab ug gipauli sa Manila.
Gikasuhan siya og konspirasyon, sedisyon o rebelyon bisan kuwang ang ebidensya. Gihukman siya nga guilty niadtong Disyembre 30, 1896, alas 7 sa buntag. Gipusil siya sa Bagong Bayan. Ang paghandom sa kamatayon sa ika-129 ni Rizal nagpahinumdom sa mga Pilipino sa iyahang kasakit ug sa kalipay diin bisan pa man nga banggiitan sa daghang mga butang nagpabilin kining mapahiubsanon ug mas gipili nga ihalad ang kinabuhi alang sa kagawasan sa Pilipinas. Ikaw, ako, sila, mamahimong bayani sa atong kaugalingong pamaagi. Ngayong araw sa pagunitan natin sa buhay ni Jose Rizal, alalahanin natin ang kanyang katapangan sa harap ng pang-aapi. Ang napakatinding pagsubok na kanyang pinagdaanan ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamadilim na oras, ang liwanag ng katotohanan at katarungan ay maaaring manaig. Parangalan natin ang kanyang alaala sa pamamagitan ng paninindigan para sa tama at kolektibong pagsusumikap tungo sa mas makatarungan, pantay at tunay na malayang Pilipinas. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Ang Rizal Day feature story, dalit kaninyo sa Bombo Radio Cebu News and Research Department. Kini na lamang si Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!